3, 2, 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! So, hi club. Oh. Lakaw ba yan? Lakaw lang sarong guys ha, kaya i-complete eh. Oh, ang confident mo. Gusto mo. Ako ni ano, na-fear mo. Oh. Muna mo ha? Nag-youth. Sige na sa smile. Oh, kalma ka sa liyo. Pilang sila ka building ilahad diha eh. Korea naman ako. Kaya, kwat It's just a girl that she's on fire. Yeah. Kilala pa. So guys, we're here and ako mga kauban sa layo. Kaya, kaya pa? Kaya pa! Laban! Nice. Nice ka guys oh. Yan ay nagmumula sa'yo. Ayan kaya. Lagi? Nanas kita to ay. Kusog ng tubig.
shots oh. Sige na ta. Woo! Woo! Wow, 5 juta.